Hello guys, maing adlaw kanyang tanan. Welcome na sa ato ang vlog karon. Ang atong video karon guys, ako ipakita ninyo nga mga seedling sa kape. Okay ni siya guys, amo na ni ipananom. Daghan kay mga seedling guys. Siya mga gispan seedling namong mga kape. Ito ang sunahan. Daghan dito sunahan. Amo na sa ning itanong ng mga kape. Nilagay siya tanawon. Pare, ilain sad ni ato. Daghan ni kay mga seedling na kong kape. Ay tatanom. Tagas na. Ang among mga kakao gipang tanom dagko naman. Kini sang kape na. Tanom na guys. Tanom na. Manasan ni mga umaabot na sad nga mga kape nga mamunga ug ato ni dadon ngadto sa buhatan ni Mayor Arjon Diamante na sa Tuburan Cafe. So mga pi niya tanyo guys adto sa kapihan ni Mayor Arjon Diamante. Ug sa mga sunod semana guys amo na ni ipananom. So salamat kayo niyo guys sa inyong pagsunod kanunay sa akong mga video. Sa kanunay guys, manghinaot ko nga naagyud mo follow, mo like, mo share mo sa akong Facebook page. Thank you kayo guys. Daghan kayo salamat. Bye bye. I love you niyong tanan. God bless. Bye bye.